Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos a liquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabustong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanot. Straight to the point. Kini gyapon niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules og pitsa 12 na. Nining buwan karon mahigala sa Marso tuig 2025. Straight to the point. Sa gyapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ng lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon manghigala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karong nga buntaga mga kaigsunan. Kanhi Presidente Rodrigo Duterte nadala gyud paingon sa the Netherlands sa International Criminal Court kun ICC kagabi. Straight to the point. Ang private jet nga ilang gisakyan nagagikan sa Villamor Air Base alas 11:03 kagabi. Pakyas ang iyang mga abogados pagkuha og TRO didto sa Korte Suprema. Straight to the Og point. itugyan gyud mga higala sa Philippine government. Pinaagi mahigala Presidente Bongbong Marcos ngadto mahigala sa ICC si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kaganihang pasado alas 3 sa kadlawon, kibadaan-bana ang pag-abot sa eroplano sa Dubai alang sa layover. O dayon mo diretso na paingon sa airport sa Dahig dito mismo mahigala sa the Netherlands. Straight to the point. Dinadto sa pahigayon mahigala ang hearing niining maong nga kaso. Straight to the point. Vice Presidente Sara Duterte ni hulagway nga operation o persecution ang pagtugyan sa gobyerno sa Pilipinas ngadto sa ICC sa iyang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Atong point. tagad-pagtagad lubutaga mga higala sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the So point. dunay layover wa pati update mga higala kung dito sa Dubai ang layover adto mahigala gikan sa Villamor Air Base padong mga kaigalaan sa Dubai unya duna ni gikan sa Dubai padong sa Rotterdam Airport dito mahigala sa the Netherlands. Wa pa nato mahibaw mga kaigsunan unsay sunod no nga mga kinini ang panghitabo mga kaigalaan nag-abot dito sa mga area lumikan kay medyo doon na tayo limit no, sa pagkuha mga kagalaan sa mga detalye. Manang atong sundan kini mga sukin tigpaminaw kay so far makakuha tag detalye mahigala gikan sa inner circle ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero kagahapong adlaw mahigala sa to yung mga abogado ang iyang inner circle di man basta-basta makasud sa dito. Ato ni pagtagad lubutaga mga kagalaan sa maduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin ato pagtagad sa mahigala kay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. atol sa press briefing sa Malacañang kagabi nang himakak nga pamulitika ang pagkaaresto ni kanhi Presidente Duterte og ni rason kining igo lang kining nagtuman sa commitment sa International Criminal Police Organization kun Interpol nga nangayo og tabang matud pa dinhi sa Pilipinas. Straight to the point. Ang statement may galang BBM kagabi mga kagalaan medyo dunay pingis-pingis gamay mga higala nga dili mga kaigalaan sa ICC kun dili pag-cooperate sa Interpol. Ato ning hatagag pagtagad mahigala ron butaga sab sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang mga kaalyado sa kanhi Presidente Duterte gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao og lakip na din sa Sugbo mahigala mga supporters kanhi Presidente ni padayag usab sa ilang suporta pinagis paghimo og candle lighting panagtapok-tapok ug uban mahigala nga pagsaba-saba di as kalsada. Straight to the Mas point. grabe-grabe itong dito sa may Mindanao area mahigala ang pagpanggawa sa katawhan mga sukit tigpaminaw sa ilang pagpadayag sa ilang suporta o sa ilang pagpadayag sa ilang mahigala nga pag-express no sa ilang simpatiya nining panghitabo karon dinhi sa atong nasod mga kaigsunan. Straight to the point. Kapulisan sa tibok nasod heightened alert status subay usab sa posibleng political tension human sa pag-aresto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa ICC. Straight to the Ato ni point. pagtagad mahigala ang ubang mga balita karon
Amata may galay wa matiwas kagahapong mga balita. Pero medyo natabunan ni mga higala ni ubang mga balita ron. Doon na mga higalay balita katong giasinan ba itong mga higala, gilumay yan na asinan. Bida, murag natabunan ni mga balita aron. Ay kinibitaw ang uban mahigalang tanang mga balita ron natabunan mahigala sa pagdakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o paglupad na ngadto sa daheg. Natabunan kini, lakip na mahigala tong usa ka negosyante namatay sa US. Nga Pilipino indiken. Doon na po'y mga questionable mahigala mga naglimi ni adto, natabunan sad. Ang budget mahigala nga hisgutanan, natabunan. Hasta ang PhilHealth mga sukit tigpaminaw, natabunan. Gumikan ining maong isyo karon. Ato lang ning tagag pagtagad ang uban pa mga balita sabi ni sa ato mga sukit tigpaminaw. Doon na pa ganito mga higalay. Pero sa pikas bahin no, kung atong tan-aon alang sa mga kinini ang supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, dili ni angay mang mawad-ag paglaom paghapon kay dili pa man ni mo oy og sa kanta pa ni Miguel pa ni kabot koros. Sugod pa man ni mga sukit tigpaminaw kay doon na pa man ni mga higalay mga arraignment nga mahitabo dito. Doon na pa may mga hearings mga kahigalaan nga mahitabo dito unya dito sa ICC mga sukit tigpaminaw. So usa lang nga maghatag mga higala og atong timan-an nga kinini ang bubinta-bintaha lang gihapon, no? Bisa pa man mahigala tong mga supporters ni Presidente Duterte nga naguol tong uban, nang hilak tong uban mga higala, nang gawas tong uban, nang gidagkot uban kandila. Pero usa mga kahigalaan nga angay nato nga tan-awon sad, no? Nga bisan pa man ini mo mga panghitabo alang sa mga supporters mahigala sa kanhi Presidente. Sige lang, nalang gihapon mga higala ang kalipay, nalang gihapon ang paglaom kay at least timan indiken ang Marcos Sr. timan kato si Ferdinand Marcos Sr. pag naog ni kanhi Senador Ninoy Aquino gikan sa eroplano mahigala padong pag-abot sa airport gisugat man gyapon to pag naog gipusil patay timan Nestor kini karon pag naog sa eroplano dakop wa ta kasabot na tungkol say naitabo pa karon monitoro na to mahigala dito sa eroplano kapag abot dito sa the Netherlands. Katong kang Ninoy foul to sa senior to. Kini sa junior foul gihapon manghigala. Pero at least kay kuya-kuya ba digong mga sukit tigpaminaw. Kano ito mga rally nga yang himuon nga expose kay sa delikado ba adekin. Delikado ba ya? So kini naagapon mahigalay jutay no nga matawag na to mga higala alang sa mga supporters nga sige lang no. Doon na pa mga higalay samtang musidlak pang adlaw matud pa mga sukit tigpaminaw doon na pa mga paglaom. Busa ayaw mo kabalaka kaayo din ha. Relax lang ilang kayo palabi no sa inyong gibate. Kay sa ako nagingon kadtong Marcos Sr. pag naog ni Ninoy mahigala dito sa airport lahi man tong nahitabo during the time ni Marcos Sr. Pusil patay because Ninoy. Pero karon pag naog ni Duterte mahigala sa eroplano dakop. Sumuna nga hasta ang pamilya Duterte ilang monitoron dito nga kinini ang giinan mga itong Sara dahil nga ayaw pagpatakag inom og tubig o mga kaon-kaon dito sa eroplano kay basit o unsay mga simbako ba lamang ni store Straight to the di point. padawaton o bisan unsa lang mga pagkaon o tubig o ron sa ba kay tapasayod mga sukit di paminaw. Sumuna nga dunay mga kinini ang makaingon ta mahigala sige lang bita-bita na lang yung gamay so kato mga supporters na kalma-kalma lang gamay at ang tagag pagtagad lubuntaga mahigala sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon nga balikan mahigala to mga issues karong buntaga mga higala gahapon perti ka tensyonado no sa mga panghitabo kagahapong adlaw sa pagkanaog mahigalang kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa eroplano din under siya mahigalagi sugat siya mahigala sa kapulisan kay dunay dakop nga manahitabo mga suking tigpaminaw. So tensyonado gikan pas buntag hangtod kagabi gyud no hangtod paglupad na sa eroplano mahigala nga gisakyan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte og hangtod nga nihimo mahigala og statement si Presidente BBM didto sa Malacañang. Labihan ka tensyonado gikan pas pagkabuntag hangtod na sa pagkagabi. Unya grabe mga higala ang ang oras ba no kay kini gipaningkamutan mga kaigalaan sa mga abogado ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-question ni ining mga pagdakop dito sa Korte Suprema
o pagpangayo og temporary restraining order labot ining maong warrant mahigalang ipagawa sa ICC. Ug unya kini pod mga higalang nidakop ni Duterte, iba man ta di man ta mag-istorya mahigalag kanana ang real talk naman ni ato, no? Doon na mag architect ining tanan. Ay kining tanan mahigala maadto mo gini mohog man gini mahigala sa politika. So naningkamot po tong madali-dali ni store nga makalupad gyud mga higalang eroplano. Kay oras nga ma-take up kini mahigala sa Supreme Court, di pa man mahibaw-an mga higalag unsay decision Supreme Court. Kay kini man gud mga higalang dunay conflict kini karon, kining hisgutanan ini mga kaigalaan sa ato mismo mga higalang sovereignty sa Pilipinas o kining pagmando mahigala sa ICC. Mo ni Roy dakong hisgutanan mga sukit tig paminaw kay ang atong nasod isip sovereign country. Doon naman ta mga higalay, di man ta pwede mga kaigalaan nga dikta-diktahan lang sa uban mga kaigsunan nga mga foreign nga mga institutions mga sukit tig paminaw. Og kung ugaling dunay mga conflicts nga mahitabo di na mahigala sa mga balaod, kung atong balikan mahigala ang mga hisgutanan sa public international law, mo prevail ang ato mahigalang balaod isip atong lokal nga balaod mahigala sa Pilipinas. In fact, much more mga kagalaan nga ni-withdraw na ang Pilipinas sa ICC mga sukit tig paminaw. Although utunon pa ng dapita ang pag-file sa kaso prior sa pag-withdraw mga kagalaan ug unya sa diha mga higala nga kinini ang pag-file sa kaso 2017 unya pag-withdraw mahigala 2019 nga doon na pa mga higalay mga kuutonon din nga mga hisgutanan o mga argumento mga sukit tig paminaw. Pero timan-an na to as a general rule mga higala atong subayon sa matag sugod pa lang nga kini mga kaigalaan mo na nga gidawat ni Supreme Court kini mong petition kay ang Supreme Court siyempre mo take yun mga higala og jurisdiction ani. In fact mga higala gi-raffle naman kini mga kaigala ang hearing labot ini mong petition. Kay timan ano to kini lang akong exampulan mga sukit tig paminaw dili man familiar ang tanan kana ganing kaso indekin mismo kanang kaso tama ikaw paranglitan karon na minyo ka og foreigner. Pagkaminyo nimo nag-divorce mo dito sa Amerika, nag-divorce mo dito sa Japan, nag-divorce mo dito sa Korea, bisag asang nasod. Di man na pwede nga pag-abot nyo sa Pilipinas, divorce man may buwag na may maminyo kung lain. Dili oy. Kana mga higalang desisyon dito sa ilang korte, dili na automatic mga higalang apply din sa ato. Muhimo pa ka kaso na po na dito sa korte na to mga kagalaan kay doon na gitawag og recognition of foreign judgment. Straight to the point. Unsa man ang prinsipal? Ang prinsipal nga kining atong husgado kita sovereign country ta. Ato pa nang ipaprobar mga higala unsa na ka tinuod mo nimo na di man ta mo yukbo dayon kay miingon mga indekin miingon na divorce naman ito pikas kuan. Daghan ba na bantay mo daghan ba na mga higalang mga kadagon mga nasod mga kagalaan labi pag ginanang Japan o ginana mga higalang Korea dili pa gani in English ng ilang mga kuan dito ilang mga korte dito ipa-translate pa nimong in English imo nang ipresentar ngadto sa husgado kay do naman na mga higalay recognition of foreign judgment. Ang principle diha mga sukit di paminaw nga superior ta sovereign ta ang Pilipinas mga kahigalaan. Straight to the point. So kining hitabo karon dunay pag-surrender ani sa sovereignty sa Pilipinas ngadto mga higala sa mga langyaw. Straight to the point. Kining nahitabo mga sukit tig paminaw. So doon na pa'y question pero wala idaldali mga higala. In fact, kani gini pagkasakay ni Duterte mga higalaan sa kwan. Kay Duterte abogado gani kasabot gusto ni mga higala kwan. Pero pwersahan naman day. Lisod naman kay dili pod mo sunod mga higala wa naman gabihan daghan ng pulis mga higala wa na gyud. Hasta gani ang mga abogado hasta iyang inner circle wa di basta-basta makasuo dito. At akin lang daan no. Sa nanay say akan ni dong mato sa paminawon ko dong. Katong dito sa pagbasa ni Torre sa konsa. Pagbasa ni Torre atong iyang warrant. Dito mo to basa sa iyang cellphone gani. Atong pagtagad mga kaigalaan be. Onya dito pa og question ni kanhi presidente Rodrigo Duterte.
Og unya, sige sa ato paminawon sa ning audio ani be, gamay lang. Ato sa balikan gamay una ta mo hatag sundugang pag-analisar. Okay. For crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. Miranda Doctrine issued by the ICC for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. Okay. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. By virtue of the warrant of arrest issued by the ICC, for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. By virtue of the warrant of arrest issued by the so ICC. mo ni mahigala pagbasa, gamay lang kay murag nagputol-putol na sa ni atong signal, kining atong dunay kakulian niya pang gamay. Now, si Duterte mahigala ni question ana. Ni question mga higala kay doon na mapud mga kaigala ay mga basihanan anyang pangutana anaraw mga panahon na. Pero mo lagi nagiingon mga sukitig paminaw, tuwa sa mga kamot mga higala ni BBM. Isip presidente mga kaigalaan kay ang Interpol wa man ay power nga, wa man ay capacity mo dakop. Ang ila may higala Interpol monitoring man na mga sukitig paminaw. So coordinate sila diri sa atong Philippine National Police kana pong police di po na basta-basta nga mo dakop-dakop na nila ni Store Guay Mando. So kini, kuhan gini, planado ni mga sukitig paminaw. Tuan ni sa mga kamot ni BBM mga kaigalaan ang pag-surrender sa sovereignty sa Pilipinas o dili. Na niya mga sukitig paminaw. So kini hitabo aron, gipugo sa mga Duterte mahigala bisay ni question siya, mao nang gipasakay asa man tudong itong dito sa bus na dumi ato sa balikan gamay. Katuto ang paglarga na nila be, kani. Na audio ni. Mo ni pag gisakay sa bus sa PNP. Basta kung mga pulis, nang hilak ng mga pulis sa banday. No? So manay dito sa airport, sa Villamor Air Base mga higala. So dito sa airport ni mahigala ato lang gibalikan gamay si Salvador Medjaldia ni mahigala iyang kauban, usa ka nurse o usa ka personal assistant, no? Daghan mahigala ikon ang pag-execute mga sukid di kuminaw.
So mo ni Salvador Medallia mga higala, ang iyang former executive secretary kay si former legal counsel Salvador Manilo ang makasuday. Sir, ingat sir. Roaming sa kasi Jaime. Jaime Sagan. Yes. Kasama ka, ma'am? Ma'am, kasama ka? Kasama ka? PRD dadalhin sa Netherlands. Itaresto ng Banyaga. Muna si General Torre mga kaibigan. O mo ni mga higalang mga paghitabo no kagabi ato lang gibalikan gamay mga kaigalaan. Una ta mohatag sa dugang mga pag-analisar ni mga issues mga suking tigpaminaw. So gitan-aw pasad mga kaigalaan og kinsa may tag-iya ining maong private jet na indekin. Ila sa gipangutana mga suking tigpaminaw ha. Okay. Unya kagabi gyud nakalarga asa man to paglarga sa sa to ko na ipakita gamay be. Ang pagkuan na so ang kantong iyang mga supporters mga higala ni kani sa pagkuan na ni. Okay. Sa mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte dito sa Luzon, sa Visayas ug Mindanao may galangan ang gawas gyud mga kagalan bisag way nanawagan ni Storm no. Iyahay lang panggawas to, ha? Mo ni ang pag move na sa eroplano kagahapon, kagabi nya taxiing na mga kaigalaan padong lupad na adto padong sa Dubai at misubay ron mahigalaan sa sunod dito. So gitiming gyud mahigala ni PBBM nga gipalupad ginidan usa pa nag press conference day, ha? Kuan gyud tanan ni Store. Digod nya kuno tawa. Kani ato man ang gibantayan gyud gabi mga kagalaan sa atong mga kaubanan diri sa News Department. Igo-igo gyud so taxiing do na mahigalay
clearance ito sa tower nga makalupad na. Ug igo nakalupad, himo dayon mahigalang statement si Presidente BBM mga kaigsunan. So mo ni ang nahitabo kagabi eh. Okay, so mo ni mga higala mga panghitabo no kagabi eh. Now, atong matagag pagtagan tundugan mga diskusyon labot anay mga sukit ti paminaw atong gibalikan gamay para atong maanalisar mga higala ning tanan ug unya kini ni ang sundan to nato mga higala ug unsay sunod nga mga updates didto na mga kagalaan sa the Netherlands ug ang mga proseso nga mga manghitabo unya didto mga sukit ti paminaw. Kay kini manggod dunay lain-lain nga grupo no. Doon na magigrupo mga higala nga nalipay nining maong panghitabo karon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kay lain matagpananaw. Doon ay mga supporters mga higalang Presidente Duterte nga naguol nining maong panghitabo. Ang katong uban lipay sila tanawa kuan sa kini ana gyud no. So para nila okay na kining maong panghitabo mga kaigalaan. Ang mga supporters pod medyo dakong kagulanan lain-lain o mga statements nga gi-issue mga sukit tig paminaw. Ano man lain-lain magog pananaw ang tao ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa ako nang gika-explain kanadto katong nitan-aw kan Duterte nga murderer, lipay sila ning hitabo aron. Murderer siya natong war on drugs. Mamamatay tao siya natong war on drugs. Lipay sila niyo to na gyud. Ha? Sinugdanan na gyud ni, ha? Matubang nas kaso dito mahigala sa International Criminal Court. Pero kadto mga higala mga tao nga nitan-aw ni Duterte during the war on drugs nga hero siya. Kaya niya mahigalang gipangbangga adto panahon na kadto mga sagbot sa katilingban. Labi na to mahigala mga drug lords, ha? Para nila heroes Duterte. Mo to na nga guol ron. Ato ni tiwasog gisgot mahigala pero timan duha man ni ka Marcos ni nga presidente na to. Ang unang Marcos katong senyor nalagay po'y gamay nga kinini ang ato mga dumadapig mahigalang BBM kato mga dumadapig mahigala ni Duterte doon na gyapon medyo doon ay alibyo gyapon gamay day ngano man pag naog laging ninoy sa una sa eroplano patay mas ninoy kini atas Duterte mahigala dakop ra so pag abot dito senior man to so maoro ni mahigalang senior o ang junior pero at least di naman makita mahigala sa Presidente Rodrigo Duterte sa Pilipinas pagkakaron apan doon na pa mga higalay mga paglaom unya kay doon na pa man mahigalay hearing nga mahitabo dito sa dahig lahi man to kang ninoy mahigala kay pag naog wa na gyud so muna nga kananaang katutuang mga nasuko ni Duterte nalipay sila ron o katong mga higalang didapi Duterte naguol sila karon so ang inyo ani nga himuon sa pikas nga habig lain-lain ang emosyon mahigala pero kagabi ipatinaghan na gyud sa mga tao nga nanggawas ni padayag sila ang emosyon usa ka butang kini ning atong i-discuss unya dugang pero sa pagkakaron sige lang okay lang mismo ako gani mga higala magtan-aw ko sa mga rally ni Duterte murag kuya gani day tinuray lang wa na siguro makita sa uban pero katong sa Mandawi patinaghan ng tao delikado ba sniperon siya to kay ang iyang PSG baya dili sama kadaghan sa kwan pila naman nanay security details si Duterte karon nga former president naman siya unya wa man siya kahadlok may gala expose man sa kayo delikado baya no so muna nga kini at least buhis Duterte may gala wa pata mabot sa chorus og sa kanta pa ni sa first stanza ni Store so ato ni padayon unya mga kagilaan sa paghisgot labi na mahigala ang atong pag take up na mga kagalaan sa mga conflict ini karong atong soberenya sa Pilipinas o kini mga higalang kamanduan sa ICC. Medyo shocking to mga panghitabo kagahapon mga suking tigpaminaw no. Grabing kuan kayo, tensyonado kayo ang mga panghitabo kagahapon mga kahigalaan. In fact, mura og na mismo ang legal team ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte medyo nakalitan gito sila dayken. Murag wa to magkuan sila dayon or baka og panalitang nag-anticipate sila naghimo na sa draft dance petition para Supreme Court di man to lalim kay kisa pa magdahom nga may adto to mga higala nga ang Philippine government
basta-basta na lang mga kagalaang ni surrender ang sovereignty sa Philippine government mahigala ngadto sa kamanduan sa ICC. Nga di naman ta membro sa ICC mga sukid ti paminaw. Dunay kuutonon gamay na napita kay pag-file sa kaso prior man sa withdrawal mga kuutono na ato nang hisgutan unya. Pero kinini ang imagine ka wa man lang ma-check mahigala sa husgado sa Pilipinas kining maong arrest warrant. Purbida, yan pagtaod lang ato sa mahigalan ko nga mas stress ta ng kalakihan. Para sa ta mahigala sa atong pagpanghatag o pahalipay sa mga nasakpang naminaw sa DYHP ug IFM. Boy no, ang uban mga higala lain-lain man kay do na may mga nalipay gyud sad, no? Kay duha lagi ang ugat gyud ani, ang pinaka og imong balikan gyud i-dissect nimo kadto mga tawo nga nitan-aw ni Duterte mahigala nga hero. Naguol sila. Kato ni tanaw ni Duterte mahigala mamamatay tao mao'y nalipay, mga kaigalaan. Unya, wa pa man mahuman unsa may mga implications sa sunod pa nga mga adlaw mga sukid ti paminaw. Labot mahigala ini nga mga panghitabo kagahapon mga higala labihan ka stressful og labihan ka tensyonado mahigala sa Pilipinas mga kaigalaan. Gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Ang mga tao mahigala ipadayag sa ilang mga hibati mga kaigalaan. Grabe mga higala ang pagpakita sa simpatiya sa katawhan. Pero kagahapon mga higala tensyonado gyud gikan pa mga higala sa pagnaog gikan ni Presidente Rodrigo Duterte sa airport o niya dayon under sa kustudiya mga higala sa PNP gida sa Villamor Air Base kadto planado na to daan, kadadon sa Villamor Air Base kay pagda sa Villamor Air Base adto mga higala girili na daan ang chartered plane para makalupad mga higala ang presidente. Kay delikado man og nag-ilog man nagukod man sa oras. So ang architect adto mga higala sa side mga kaigalaan nga gusto na nga mo atubang nas Duterte dito mga higala sa dahig o gusto na may higala nga ni surrender sa soberentiya dito mga higala sa ICC nga makalupad yun na yun. Kay kung di makalupad delikado man mga higala nga ang Supreme Court mao mga kaigala ay mupugong. Kay ngano man kini mga higalang petition ngadto Supreme Court mga sukid ti paminaw, in fact giraffle man dayon sa Supreme Court. Ni ama ni mga higalang statement mahigala sa Supreme Court kagahapon, no? Giraffle ang maong petition for certiorari and prohibition with prayer of issuance of temporary restraining order. Kay once dunay temporary restraining order, dili kalupad kadto maong eroplano. Nya wa man makagawas ang TRO kagahapon. O panalitan karon mahigala og karong adlaw mo gawas ang TRO, wala na i-TRO. Kay tuwa naman mga kagalaan outside naman sa jurisdiction sa Pilipinas. Pero karon mga higala mo himog petition ang mga abogadong Presidente Rodrigo Duterte. Kini mo gud mahigala pag himog petition niya pabalikon diri medyo imuon gyapon na nila, no? Nga mohimo mahigala ga petition dito sa Supreme Court, pag-compel sa Philippine government pagpabalik. Pero kana gong pagpabalik dai medyo lahi na gyud to og kana na ang napugnan, napugnan pa mga sukid tig paminaw. So ma-applicable ang TRO. Ito lupad naman. So daldali gyud to kagahapon nga makalupad tong eroplano. Nya gi-timing gyud to nga human makalupad, issue the statement mahigala si Presidente BBM. Okay, so ang ato karon ang eroplano nga RPC 5219 nga gisakyan mahigala ni former President Rodrigo Roa Duterte miabot na sa Al Maktoum International Airport sa Dubai mga alas 8:04 og unya alas 8:04 din sa time sa Pilipinas. Pero alas 4 kaganinan kadlawon sa time sa Dubai. Hindi ken. Kay maglahi man atong time mga sukid ti paminaw. No? So ganinang alas 4 ni abot dito sa time sa Dubai, karon mga higala sa time sa Pilipinas alas 8 buntag. Onya kay do na may layover dito mga sukid ti paminaw.
Og unya, doon ay 4 hours nga difference. Unya, gikan sa Dubai, ilupad na dito mahigala sa The Hague. Dito na sa The Netherlands, mga sukin tigpaminaw. Igo lang mo refuel, og mulupad na po paingon sa Rotterdam Airport sa The Netherlands. Mao ni mahigala ang mahitabo. Pero sa man registered sa Philippine government ang eroplano, nagisakyan. Kindaghan ka ng mga kuutonon mahigala mga pangutana ini, oy. Unya, kung malangan-langan, ilag itong ituyo nga, sige, lupad na. Tagay na dahagkuhan na yun. Kahit malangan-langan delikado man mga higala ang Supreme Court, maoy mo himo og desisyon, pwede man. Doon may mahitabo, mingo Supreme Court, okay, sige, sakto na, ipalupad na Duterte, or mingo Supreme Court, dili ito surrender ang atong sovereignty. Di mahitabo, di makadayon og lupad. Sila ito ipalupad, di ko dayon, Oto nga kagahapon ang oras may kilalabihan gyud ka time of the essence gyud. Kagahapong adlaw mga sukid tigpaminaw kay niyo ang statement Supreme Court pag-file gahapon nihimo dayon og statement ang Supreme Court. Ngano man kaysa ko nang giingon may gala do na gani conflict ang international law o ang ato may gala kana mga treaties ug uban pa ang atong law sa Pilipinas as a sovereign country mao gyud mo prevail. Pareho po na sa bang nasod, no? Nga ang ilang mga balaod dito may mo prevail. Nya, much more nga na-withdraw na ang Pilipinas gikan mahigala sa ICC. So, ang jurisdiction, questionable. Karon ni pagawas ang korte o ang ICC ni pagawas mga higala o kamanduan, pagawas og warrant sa usa ka subject nga din ang naso dili na membro sa ICC. Medyo technical ni gamay. So, kining maong order, di man ni basta-basta mahigala. Imagine kagi, basahan si Duterte mga kagalaan sa Miranda Doctrine o niya, dito gani, waman to mapakita, gani day ang kopya sa hard copy sa warrant. No? So, wagin mo agi og pag-check, pag-verify sa atong husgado. Kining maong kamanduan. Medyo grabe ang technicality mga higala aning kalakiharon. No, atong tiwas og isgot standby lamang. Umalamang pipila ka mga pahinumdom. Alas 8:23 na. Straight to the Now, point. ato mahigalang with due respect. Sa kunang giingon, laylain mag-opinion mga higala o niya laylain tungod po na sa experience o sa gibati sa tao. Depende na. Kada bitang pagtan-aw mahigalang Duterte nga mutan-aw ka Presidente Duterte mahigala nga murderer siya. Posible tungod sa experience po nimo nga labi pag doon na kay parinti sa una nga na matay karon sa war on drugs, bisan pag nigsadaan at tinuod, bisan pag drug lord na mga kagalaan, imo nang sakop sa pamilya, mulaban, magina kanunay, no? Sumuna nga, ang ilang pananaw, lahi, sad, ato pasang respetaran sa sila ni Ananda Pita. Nya katong medyo mga tao mahigala nga nitanaw sa war on drugs, ni Presidente Rodrigo Duterte nga maayo to iyang gihimo, kay safety ang palibot sa iyang panahon, ngunang daghan mga higala mga tao nga ni simpatya, lahi po nila nakita. Kana mamagunay pinakaugat ba? Unya dayon masumpay na ni ron. Nga dunay nagkatawa ron kadtong mga higalang para nila murderers Duterte, nakatawa ron sila. Kadtong mga tao nga nitanaw nga hero kini si Duterte, nag-uol sila karon, Pero man akong giingon na may legal nga proseso, daghan pa man yung mga questions, chilax lang mo niha, kaya na pa may daghan mga questions ani. Kini atong discussion ron, kita na mamutanan video kagahapon. Kaya bawa man ko nga updated mo diha. Kini atong i-discuss ang legal implications. Nining maong panghitabo mga sukid tigpaminaw. Ato ni klarohon kay kini ni ang dili man ta mahigala sa mga nahitabo kagahapon nga medyo dunay mga kakulian sa proseso, no? Mga kakulian mga higala dihan dapita. Kay kini ni ang balikon ako ang example kadto mga trial lawyers. Tignan ni adtos korte mahigala mga abogado. Kay bawo sila mismo kana mga kaygalaang divorce nga tuwa sa laing nasod. Ako na nang giisgutan ganina pero akong balikon og naminyo kag foreigner indeken butang ta lang. Unya nag-away mo sumbana dito na divorce ka na dito sa laing nasod, doon ay desisyon ng korte dito. Inikabot mo sa Pilipinas, o magpasabot nga automatic na kadiha nga divorsyada ka na. Kinahanglan pa na mahigala nga katong desisyon nila dito sa korte nila
ato pa nang ipa-recognize diri sa atong korte. Kay di man na mahimo mga kagalang dunay kamanduan dito, manduan lang tadayon niya, wa ma-verify gani, wa matan-aw gani kanang maong order mga kagalaan sa ato mismong husgado. Straight to the point. Mo kana nga dunay kapila man na mahitabo katong mga karelate man mga lawyers ana nga mga nakahandle ang mga kasuha. Divorce, labi pa gikan Korea, gikan Japan. File ka dito may galag recognition of divorce, labi pa ikaw ni store panalitan. Naminyo ka dito, kasawa kag kinini ang Koreana, ha? Kasawa ni mo dito, pero tinimong inlaba kay gwapang Koreana. Yagi talaga katawa ni mga kahigalaan. Unya, nagbuwag mo dito, hindi kabot ni mo din maminyo kag balik, hindi pwede. Kay minyo ka man. Kanang divorce na dito sa ilang nasod, okay na. Pagabot nila sa mata sa ato, mga higalang balao, dili na madawat. So sa may buhaton, madto ka susgado. Imo pa na dito mga higalang, maghimo pa ka dito mga higalang mga lakang, kanang recognition of foreign judgment. Scrutinize pa na dito susgado. Pangayuan pa ka na, labi pa ka ng Korea, mga higala, ISOS, and Japan, handol man tang mga kaso na bida, ipatranslate pa ni mo inday kino Yan to. Sagog, na mas Google, pero dili ang korte, mga higala mo kuhan yun, doon nagiging ang kagulingong proseso. Ano man, di man ta mo duko dayon sa mga order sa laing kanasuran. Muna kining pagawas ining warrant, isa man nag-isos warrant. Ug atong korte, okay, pero di ba niya atong korte nag-isyo? So muna nga, tanawon pa ni mga kaigalaan. Muna nga, himog petition sila kagahapon Supreme Court. Pinaspasa ito, pero nagduda ko mahigala na bulaga tong tanan. Kay kisabay di magdaho mga higala kanang inani. O doon na karoy, kuan, i-verify pa man ni mga sukit di paminaw. Katugapon man, automatic man. Paspasas mga panghitabo no? Paspas kay mga panghitabo, lupad. Ang Supreme Court god, nihimo na god mahigala og kananang raffle. Nihimo raffle na god. So tan-aw siguro nila kini ma-raffle ni ma-debate ni Supreme Court nya mo ingong Supreme Court nga dili pwede na kay masuverin ang atong country. Ang atong sovereignty atong patigbabaw. Di man ta pwedeng manduan lang sa uban. Kumuha na ang Supreme Court karon. Labi na nga mi-withdraw na ta sa kinini ang International Criminal Court mahigala ni withdraw na ta sa atong membership sa ICC. Ando na mahigalay kagahuman pag-interpret anang balaod ang Supreme Court man. So nanagana po to sila inday kanya bidag mo interpret Supreme Court ani nga kuan. Delikado ning kalakiha. Ala, palupad na diha. Ako lang nagagi katawa ha, pero kadto do na gito. Kuan na gito. Planado na gid. Di makagpagdaan Duterte may galwa na gani agig hospital nga kuan day. Ana dito na Villamor Airbase. Kayo galing maadto tog hospital. Hindi abot sa hospital mo sakang sugar kini sakar ba? Nyag mo ingon may galang doktor nga dili mada. Malangan-langan o malangan-langan to karon. Malangan lang to gamay may galaon niya madebate sa Supreme Court. Kay kini interpreto under kini sa kinahanglan pa ning i-interpret mga higala sa Supreme Court kining maong hisgutanana. Kinahanglan pa. Kaya ako example ninyo lagi balikon ko. Ay mo kumpiyansa ka mga dalaga na minaw ron. Ka mga ulitaw og do na mahigalay. Amingon na diborsyado man ko, nguyab mo store, di ka pwede makasal dayon oy. Ngano man? Kinahanglan pa na og recognition of foreign judgment. Moadto ka sa husgado ipa-recognize mo na ang korte mahigala mo scrutinize ana. Unya, hukman pa na sa korte nga o tinuod gyud ang kanang diborsyo. Na diborsyado ka na. Sus mo take time mo na ba indakin? Mo take time. Prangka-prangkang pag-istorya ha. Makarelate ana ang katong mga lawyers nga practicing lawyers. Ani taak sa husgado mahigala ka na makahandle ka ng recognition of foreign judgment. Pero kini warrant nigawas ang warrant gikan sa ICC. Wa man lang matan-aw bisag anino, limang kapagbasa ni Turi, nangita gani sa kasama ng hard copy, wa gani kapakita. Bisan pa karon og dunay hard copy na karon nga napakita pero wa ma-verify sa ato mga higala mga husgado. Sa to pa gimanduan ta mahigala sa langyaw, unya nituman ta dayon mga higala nga wa ma-verify gani ni wa mo agig verification sa husgado. Straight to the point. Na ato nga balikan mga kaigalaan ha. Kini pagtubag pagbasa ni Tory Daan sa Miranda Doctrine. Kini nagtubag pa sa Duterte ani sa ato sa kuno paminawon before tama adto sa uban pa nga ko. Of the warrant of arrest issued by the ICC
for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice by virtue of the warrant of arrest issued by the ICC for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. Okay. So, kini, mga higala, asa pa itong usangan na gipangutanan Duterte. Mga bugado wa pasudla gahapon. Isang may nakasod dito kato kauban Duterte daan gikan sa Hong Kong. Si Vidal Diara may nakasod. Sa Spanilo wa kasod. At sa Bungo wa kasod. Hasta gani may higala si Vice President Sara Duterte Indayken. Wa kasunod. Bihano. Kini ato ba kana na ang teknikalidad bitaw mga sukit ni paminaw nga ang ni order korte nga dili Kortes Pilipinas. Unya na may katungod si Duterte mahigala nga pasudlon iyang abogado wa man. Medyo daghan mahigalang mga teknikalidad mga kagalang kwesyononon ini. Rights man na mahigala sa usa ka akusado nga naasay kwan. Iyang mga lawyers la si Martin Dilgra mo'y nakasulod dito day. Wala kasulod no? Wala kasulod. Ang nakasulod si Viladiara. Ikauban mo ito sa Hong Kong. Pag kuan si Panilo mahigala nga matawag na to mga kaigalaang na lahi nga pagsakay wala na pasudla. Si Sara Duterte mahigala na lahi ni pagsakay kana tuyoon mo sa guna dunay nangutana ngano nga magdungan si Sara Duterte og si iyang amahan sa usa ka eroplano. Natural na mga kaigalan dunay mga strategy ana no. Mismo gani sa korporasyon mga sukin tigpaminaw di nimo idungan og sakay na mga officer sa korporasyon kay simbako unya og magkinaon sa at least dili mawad-an og leader ang korporasyon. So ilan nang gi-apply sa ilang pamilya mga higala simbako mahagsa ng eroplano dili madungan og hagsa tanan. Amo nay katuyuan diha mga sukin tigpaminaw. So si VP Sara wa na makasulod kagabi sa Villamor Air Base while iyang papa naa pa sa plane tarmac. Medyo ano? Murag maka-konsa ka ba nga grabiha sa day? Unya kini ra ba nga order dili order sa Kortes Pilipinas? Kay langan-langan pa man to mahigalang kwan. Wa na gyud oy. Diha ra sa kwan. Diha ra mahigalas gawas. Taud-taud gyud una nakalarga ang eroplano, si Sara naaras gawas sa airbase. Kato gituyo man to pag naog dito mahigala sa kwan. Planado na to. Pag naog sa eroplano, dito na dito sa Villamor Air Base na dayon. Wa na yan to adto hospital nga unsa. Dito na sa Villamor Air Base ready na to ready for take off na to. O paabot sa kinini ang kwan eroplano, dito na dayon. Kini mahigala ang katong mga legal team ni Duterte kagahapon medyo tanaw ka to na kwanto na bulaga sa to sila mga higala kay kisa pa magdahom nga kamanduan mga kaigalaan sa foreign body mga sukit tig paminaw ang Pilipinas dali ra mga higalang grabe ang iyang pag-surrender sa iyang sovereignty no medyo na api na kwanto sa gahapon ang uban gani karon plangka-plangkang pagka-istorya mahigala mapa siguro pag ablig-balik sa ilang public international law nga kwan mga libro. Mahigod mahigalang subject sa international law mga kaigalaan sa bar exam ni first day magil sa bar exam. Sumpay ni sa constitutional law kini maong subject gamay ra ni sang subject mas dako ang subject ang atong constitution. Kaya naman constitutional law 1, constitutional law 2. Kining public international law di ni ka ang units kana ini dili kayo ingon nga pareha sa unit gis konsti dunay mga conflict of laws ginana diha hasta ang uban lay karon murag nabulaga to mga higala nga bebe atong revisit nga to mga libro be yagi ko lang ni katawa mga higala pero mo lagi na ang Supreme Court ni issue og statement kagahapon beato sa paminawon kini nag-question mas Duterte. Pero kana kung imong abogado no kay rights nga mokuha ka counsel bisa pag abogado ka mokuha kag laing abogado kay kanagong panahon anak mahigala nga ikaw may maakusahan. Tinuray lang mokuha gyud kag imong mga friends nga abogado nga mo tabang nimo kay emosyonal man ka nang panahon na. Nya imo nang katungod. Mo na nga bisan abogado ka mas maayo nga dunay laing abogado pod nya mo tubag para nimo. Bisag usa ka may laking abogado. Prangka-prangkang pagka-istorya.
Bisa kung sa kaming laki kang abogado, mukuha gyud kag lawyer sad nya ron nga mo dipinsa nimo. Kini mga pulis gini nanghilak ka na ng uban. Nganong mukuha man ka kay simple naman ang mga kagilaan nga kwan naka sa ikaw mo ginatungdan. Parihara ko na mga higala bag bisa ko sa kaming laki ni mga abogado niya ikaw may natungdan. Medyo lahi gyud ang imong kananaang analysis ikumparar ko mukuha kag laing abogado sad nya dili sa emosyonal kadili man iyang kaso. So makalaban siya nimo. No? Nya daghan kag hunahon labi pa na ni Duterte may higala nga gawa sa legal mantigo sa anang legal mga kaigalaan magunahuna pa sa nanistor nga asa nagkato ko mga gamit ha kay mularga na may sa Hague karon. So muna katungod na bisa ko sa kami parehara ko na mga higala ba og kanang problema nayo problema sa uyab-uyab imong love life karon nagbuwag ka sa imong gikarelasyon nigbuwag nimo sa imong gikarelasyon ug ikaw na mag-solve ana day kamao kay pila ra bago ng problema ha ang hunahunaon nimo. Pero mangita kag laing tao nga motabang nimo sa pag kuan ba kini ni ang analisar ba ni store? Ha? Napoy mo sulti nimo ay kabalaka total daghan may nagsayal diha. Iagi tala ni kato katawa. So katungod na sa akusado. Katungod na Duterte pero wa kasud ang mga abogado Ha? Pagka na gi-question ni Duterte mahigala karon. Atong balikan na analisaron tong mayo niya. Ang Supreme Court ni issue og statement na. Kadtog malangan-langan gud to. Og dito kalupad dayon. Delikado man mahigala ming Supreme Court nga kini ni ang dili ni ka lupad kay mas sovereign ang atong kwan ang atong law no kay depende mo na mahigala kana bitaw si Russian President Vladimir Putin gisuha man nagwarrant day sa ICC kisa pay mo dakop dito mga higala nga kanang Interpol wa man capacity mo dakop kini ato mahigala kini dunay mando gid ani ha dunay mando sa taas ka na mga pulis di po na mudakop ug way mando ha pero manduan na mudakop na sila nakainitay ganito kagahapon may galing ng Duterte des usa nga don't make it personal bitaw ning hitabo kagahapon may galabida ako nagtuog ko may mga abogado na minaw na to ron ang uban good morning sa tanang mga naminaw na to mga lawyers ron. Attorney Paul Ligorio, good morning ni mo na. Attorney John Cagulada, Attorney Jason Ripaso, o uban pa. Naghandaghan ng mga naminaw na ito mahigala mga abogado. Medyo nasyak gyud kagahapon. Tinuray lang. Murag duda ko mahigala gusto ni mo ning tugkaron ang kining public international law mo ipapag-ukab og balik sa libro. Gano'n man, kisabay magdahom. Kisabay magdahom, inana, kapaspas ba? Ituyo sa ito ng paspas ng pagdakop nito sa airport, ipasa dayon sa Villamor Airbase para magkalupad dayon. Kay malangan-langan ni glupad mga kaigalaan, ni take na good og jurisdiction ang Supreme Court na to anay sa petition. Girafol na gud na. Kay kini magud mahigala og maghisgot tag conflict mga kaigalaan ining atong balaod, ang dunay kagahuman mo interpret ang Supreme Court. May statement kini Supreme Court. Ako basahon statement Supreme Court ha. Ato ni hagpaton mga sukit tig paminaw kining mga panghitabo. Now, ang petition kagahapon nga na-file kadto man tong kuan certiorari og prohibition with prayer sa TRO. So palupad yun parang nga bahalag mo isog TRO basta nagkalupad na okay na. Karon og mo file mga higala ron og habeas corpus. Usa o may pagkalaki kay kung naa pa sa Villamor Airbase or naa pa sa eroplano pag ingon nga dunay habeas corpus dadon ang lawas si Duterte mahigala. Dadoon siya dito mga kaigalaan sa kinini ang matawag na to mga kaigalang dadoon siya dito mga higala sa Osgado. Good morning ito sa kong classmate si Attorney Ligaya Barsinas. Naminaw sa daghanin mga naminaw na to. Pero mo lagi na duha ni Attorney gi balanse-balanse mga kaigalaan ha kay duha ni mga kaigalaan ka pundo kron. Kay tungod sa lain-lain nga pagtan-aw, lain-lain og panglantaw, lain-lahi man og nakita ang tao ni Presidente Rodrigo Duterte. Dunay ni tan-aw niya mahigala nga bali ka murderer gyud. Mamamatay tao, nya kanis lang nagtan-aw nga murderer Duterte duna po sila ilang katarungan ngano nga tan-aw nila murderer kinis Duterte. Kini po mga tao mga higala nga nagtan-aw nga hero kinis Duterte. Lain pod ang ilang experience. No? Dahil po ilang experience sabi na kato mga pamilya ron. Tara, ani mo guni.
kato mga pamilya nga dunay anak o dunaroy parinting drug lord namatay sa drug war. Na kana sila bisan pa una kasato kay drug lord to, imo man ang pamilya mulaban ka man gyud. Kapila mo gud na hitabo mga higala. So para nimo mamatay tao gud sa Duterte. Ikaduha, sa drug war, doon na gyud say mga nasipyat adto. Mo na tinuod, no? Doon na nasipyat kay kadto mga pulis pud uban mahigala gakiat la sa tunguban. So doon na mga naigo nga way labot. Sakitan po to sila. So tan-aw nila mahigala kini Duterte. Kuan gyud ni. Kini niyang murderer gyud ni. Oh, suko sila. Kadto pong uban nagtan-aw Duterte mahigala nga hero kini. Kay adtong panahon na at least kini ni ang maglakaw mis kalsada nga malinaon, maglakaw mi nga kini ni ang safety, ang among paglakaw sa kagabion, ina na ba? Daghan man ning mga tao sad ngin ani, nabahin man ni ron. Nabahin man ni ron. Lakaw mi itong panahon na. So para nila, Heroes Duterte, muna nga, kini ni ang dunas lay utang kabubuton mga kagalaan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kaya kini man gud mga higalang mga panghitabo og tan-aw nimo mga kagalaan kata mga OFWs katong sa Hong Kong para nila manggod di man may kinahanglan og ayuda manarbaho man mi kamo okay man mi kalabi pa mga OFWs mo trabaho mi diri okay man mi maningkamot mi trabaho para sa mong pamilya di mi kinahanglan ayuda pero gusto unta na mo nga while na among pamilya sa Pilipinas nga safety sila una nga mo ni ang akong nabati sa mga OFW dahil nga ganahan sa Duterte inday ken kay ngila ba nga ilang mga anak nitong ilang gibilin no nga ma-safety sila mahigala gikan sa mga daotang elemento ining mga drugs kay bawa mo guta mga kagalaan labi na mga higala katong mga pamilya ron nga sama atong pamilya atong kuan babae nga gilabay mahigala dito sa SRP naghimo katong drug addict mga sukitig paminaw lahi po ilang pananaw Duterte siyempre kung imong pamilya karon imong pamilya ron namatay sa drug war either sad-an to kay drug lord to or naamong lang mga higala inosente na piskan suko kay Duterte kadto pong mga pamilya nga gipatay sa drug addict ang kadto mga higalang sakop sa pamilya gi-rape baka para nila mga kagalaan Heroes Duterte nya asa may daghan nga kuan lain-lain og pananaw muna nga to lang girespetaran ang lain-lain nga pananaw mga sukid ning paminaw okay unya mo ni ang root ko sa tanan mga sukid ning paminaw so karon kini ni ang niabot ning puntuha mga higala ni anata ini nga stage karon tan-aw lagi nako gahapon mga kagalaan daghay na bulaga gyud kagahapon ani hitabua kay karon ang mga petition mahigala Supreme Court ang Supreme Court ni ay statement kabasa naman mo ng statement pero ako lang basahon o balik para ma-analyze na to ang Supreme Court ni raffle na ani mga sukid tig paminaw nanog maabtan ni o madibate pa ni dito Supreme Court unya maabtan nga mingon Supreme Court nga okay number 1 mo prevail ang atong balaod number 2 ni withdraw na ta sa ICC so mo issue Supreme Court og temporary restraining order di kalupad si Duterte mo to gito ni store nga para na diha isinyasan gito nga palupara na diha nya timing humaglupad na issue na daig statement may galang Malacanang pinagi ni Presidente BBM straight to the point ni kongod Supreme Court ngano man ngay kini magod may galang mando kini sa husgado nga dili ato kaugalingong husgado no so pwede kining questionon ngadto sa Korte Suprema in fact si Attorney Salvador Panilo mo file og petition for habeas corpus na karon ang sa may habeas corpus aning to na mas Duterte may gala nig-file niya karon to ana mo abot na ni sa may paminawon ta sa dali sa may update na sa news department sa to monitoring be kay mo yung issue og habeas corpus og mo file sa habeas corpus karon buti pasabot nga ipadas Duterte sa korte ipa-explain ngano nga inyong gideten nya usama pag daron wa naman din to naman mahigalas Netherlands ato lang ning iagi kato katawa mo ni doon naging mga tuyo ani mga kagalaan nga ipapaspas na diha kay napas Villamor Airbase unya karon momando ang Korte Suprema mahigalang habeas corpus so dadon sa Duterte's korte kay ipa-explain
explain on sa legal basis nga inyong gidakop ni. Ha? So, malangan-langan, di kalupad ng aeroplano. Di palupad ito daan ni store kayo mo isyo, bisa pag mo isyo TRO, or mo isyo karon mga higala og maingon okay habeas corpus. I-raffle pa man sa guning habeas corpus. Ha? Ini kuan ani wa naman isa may habeas corpus to naman ipabalik to dire. Ipabalik dire sa Pilipinas. Tuan nas Netherlands. Ha? Nya ma-turn over ni dito. Medyo doon na kalisdanan gamay ba? Di gyud gamay, medyo dako-dako gyud. Asa may update sa day before ko moadto sa unahan na to mga kaigalan. Kasi Inday Ken Galanya. Kumusta day unsa may update ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte? So kadto mga nalipay, ala padayon na mo siyang kalipay, katong nangang naguol pod, ayla mo palabig kaguol, kay sa ako nang giingon, doon na pa may mga proseso ani dito sa dahig. Ikaduha, bita-bitaha na lang ni nga, pupare-pareha ba yan ni hitabuha, si Marcos Sr., pagnaog ni Ninoy Aquino sa eroplano, sa iyang panahon, di ko maingos Marcos, nagpatay. Maingon lang ko nga, panahon tong Marcos, nagos airport na, grabihan naman sad, no? Pagnaog ni Ninoy, pusil patay. Bita-bitahan na sa Duterte, pag naog ni Duterte, gidakop ra. Ha? Pero ginsaksyonan sa Sara nga, ay patakag inom og tubig, ha? Ay patakag kaon-kaon kung sa ihatag diha. Samtang nagbiyahe. Ato kaon ba sa may update ron, samtang nagbiyahe ang eroplano. Ato i-check sa Inday Ken Galania nga nag-monitor din sa itong news department. Inday Ken, kumusta na day? DYHP RMN Report. Attorney Rufil, ang eroplano nga gisakyan ni former President Rodrigo Duterte kining Gulfstream G550 aircraft RP65219 naabot sa Al Maktoum International Airport sa Dubai alas 4:03 kaganinang kadlawon oras ni dito sa Dubai apan kung Pilipinas nga oras sa Attorney Rufil alas 8:03 karong buntag. Unya sa giingon na daan kagahapon gikan sa Pilipinas kay nigikan siya 11:03 PM sa Villamor Air Base dito sa Kauluhan. Igabot ani sa Dubai, igo lang ni siyang mo refuel nya, mo layover og kadali. Mudretso na dayon ni sa Rotterdam Airport dito sa Netherlands. Unya sa ato sang pag-check Attorney Rufil, no, kay do naman tay pamaagi nga ma-track na to ang eroplano nga iyahang gisakyan kun asa nang dapita karon naapagyapon sa Dubai Airport mga 9:25 AM dinhi ni sa ato Philippine time, 5:25 sa Dubai. Mularga na po din siya Attorney Rufil mo na estimated time of departure paingon na dito sa Rotterdam sa Netherlands. Okay. Unya ang latest Attorney Rufil gikan po dito sa Davao City dunay karon lang gyud ning gipahibaw nga si Vice President Sara Duterte di ay ug ang iyang brother nga si Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte nilupad sad sayo karong buntag Attorney Rufil ang ilang biyahe paingon sa The Hague, Netherlands. So at least na yung pamilya mapas na sila. Muapas. Wa may pamilya nga nakakuyog si Duterte, no, kay gipa kuan man na siya tulo lang kabuk ang makakuyog ni Inday Ken. Tinod na Attorney Rufil, no, wagali niya mada ang iyahang asawa ug ang iyang anak kay gipapili naman siya tulo ra ang pwede niyang dalhon. So mo yang gipili si former Executive Secretary Salvador Medaldea nga iya sa ning lawyer Attorney Rufil at the same time karon ang iyang nurse ug ang usa ka personal assistant niya. So mo na karong buntag matud pa sa report padong na po dito sa Hague, Netherlands, no. Ang duha ka anak ni former President Rodrigo Duterte nga si VP Sara o si Congressman Paulo Duterte Attorney Rufil. Ang matud pa Attorney Rufil, no, ang Vice President ni Bia 7:50 AM nga flight via Emirates nga kanang airline Attorney Rufil paingon sa Amsterdam. So lahi na yang iyahang tugpahan nga airport kay Rotterdam Airport man pinakaduol ko ning airport sa The Hague. Ang biyahe ni Sara mo tingin nakuha niyan pinaka kanabang easy nga flight Attorney Rufil nga makalupad dayon siya dali-dali. Mo ni adto sa Amsterdam siya motugpa. Unya si Congressman Paulo Duterte, wa din sila magkuyog Attorney Rufil, 5:45 AM via Cathay Pacific gikan sa NAIA Terminal 3. So may latest gikan po sa atong source dito sa DXDC RMN Davao as of ning orasa Attorney Rufil. Okay. So at least karon totoo kung sa dugang monitoring day kay wa pa din makalupad gyud na from Dubai. So
karon taon makalupad na o makatugpa dito sa daheg. Ila ba kakauras na pagtugpa dito sa daheg day? Ang paglupad dito? Atong i-check Attorney Rufil, no, kay kanira bang iyang gisakyan private jet man ni, no? Og nabay kalainan kung commercial, nabay ka sa kakusgod kay di man ni mohulong dito sa kawanangan. Di man ni mamik, ako pasayro. Di man ni mamik ako mapakanaog ang in terms lang tingari sa gikusgon, no, sa paglupad, do na day travel time nga mga 7 hours po Attorney Rufil. So madagandangan pa din. Ato nang i-check, no, kay katubitang estimated time of arrival unta sa Dubai kagahapon nga nakagikan og 11:03 kay 3:09. So kun atong kung man atong basihan, no, nga naabot siya dito og 4:03 AM Dubai time. So makasabot atong ma-estimate pod nga dunay almost 1 hour nga pagka-delay, no, sa estimated time of arrival dito sa Dubai. So kinining ang eroplano confirm ni nga under sa registration sa Philippine government nay? Kay RP man siya, Attorney Rufil. No? Ang yung tail sa eroplano na ay tatak nga RP C5219. Sige, kay o panalitan o dunay kamanduan ng Korte Suprema, panalitan lang medyo technically doon na pa mga Straight to the point. pagka-thrilling kayo mga higala kay kinini ang ikuha tong update ni Inday Ken Galina. Dugaya day sa biyahe day, no? Sa to pa ang biyahe gikan sa Pilipinas padong sa Dubai, alas 11:03 man to kagabi Yani abot ganina alas 4 sa time sa Dubai. Og sa ato nga time diri sa Pilipinas kay alas 8 man na, medyo 9 hours ang biyahe. Plus biyahe karon wa pa maka-take off no sa Dubai. Until karon mga orasa from Dubai to dito sa Rotterdam, no? Si Sarah adto mo tugpa sa Amsterdam. Okay, dito sa the Netherlands. Ang kining da Rotterdam mo ni pinakaduol dito sa daheg, okay? So, unya karon kay kining eroplanoha under sa Philippine flag man kay registered man sa Philippine government. Medyo thrilling pagyapon kaayo. Og panalitan maka-issue ang Supreme Court karon og mga kamanduan og TRO baka mahigala or baka habeas corpus. Kay duna pa manghapon mga higalay jurisdiction karon labi na nga kining eroplano ang gisakyan registered ni sa Philippine government. Straight to the point. Ipa-U-turn kining eroplano ning kalakihan ni Store. Ito na agi katawa mga higala kay mingo dunay kamanduan sa Supreme Court labi nag habeas corpus nga ipabalik na ipa-explain dadon kay may kag habeas corpus but pasabot anak may galang gi-question ang legalidad ngano nga inyong gidakop, inyo kanang gi-detain, ngano inyo kanang gikuha kanang usa ka tawo. So ang otoridad nga mo'y nagkuha ni ana manduan sa husgado nga dadon ka na mong tao sa husgado o i-explicar ngano unsa man inyong basis, ngano inyo nang gikuha. O pananglitan o maka-order karon ang tanan nga aircraft sa Philippine under sa Philippine government na rehistro may kala dunay PR o RP, Republic of the Philippines. Okay, so kini kay RP man so kuan nya unsa man congressman kuno tag-iya ini day itan-aw pa nila, no? Grabihang kuan na gyud mga higala ikatos Bongbong Marcos mga kaigalaan miingon man to nga dili niya i-recognize, dili niya ilhon ang investigasyon sa ICC Primero, dili sa mo kuan mo recognize ana pero karon lahi ang iyang desisyon kay kon mo guni kanana ang presidente mga higala dili lang yun nga wa mo recognize, mi fully cooperate yun pero gipapingis-pingis nanto niya gabi sa iyang statement gabi nga ni cooperate sa Interpol dili kuno sa ICC medyo pa kuan-kuan gamay ba aron nga kanana ang dili ingnon nga ni surrender ta sa jurisdiction mahigala sa ICC. Ang iya nga ni cooperate ko sa Interpol dili sa ICC. Mo iyang gi subay kaghapon pero ang nag-order god ni ana mahigala ang ICC man kanang Interpol wa say capacity nga modakop. So coordinate siya manghigala sa gobyerno. Muna ang atong Philippine National Police pinagi ni General Torre maoy ni pahigayon sa pag-aresto. Kagahapon mga sukin tigpaminaw. Kini mga nagawasan og warrant mahigala sa ICC kana si Vladimir Putin, nagawasan man nag-warrant. Kana si Benjamin Netanyahu sa Israel,
ikaw sa nagwaran sa ICC, dili madakop kay kinini ang di man membro sa ICC kining mga nasod. So why jurisdiction ang ICC? No, niini nila mga sukid ng paminaw. Ikaduha, wa po'y capacity laging ICC kay may pulis kaugalingon ng ICC mahigala. No? So, kana mo coordinate sila sa gobyerno ana mo nasod sa ato, coordinate sud na ato sa mga kamot ni BBM mga higala kay ni-withdraw naman ta sa jurisdiction mahigala sa ICC. Manandaghay na nga siya kagahapon wa duda ko mahigala mao paron pagka kuan nila wa sa magdaho mga higala nga kuan mao pay pag revisit sa public international law nga mga libro. Kaya ni kumpiyansa tong uban mga higala nagtuo sa ko na shocking man kay itong gahapon. Paspas kayo mga higala mga panghitabo, no? Wa gani mga higala ma-check o ma-verify mga kagalaan sa ato kaugalingong husgado kadtong maong warrant. O magani kakita sa warrant gani nga hard copy, no? Unya wa ma-verify kay kini magud may galing na kamanduan sa laing mga international bodies. Di man ni basta-basta ma-implementar dayon din sa ato. Kaya akong balikon mga kagalaan ka ng mga order mahigalang divorce dito sa laing nasod, di man automatic pag-abot diri nga divorce na kanistor. Pwede na ka pataka lang kag minyo diya, kaya di man na pwede. Tungod kay lahi man ang atong mga mata sa atong balao din i-recognize sa atong korte. Once ang atong korte may mo order. Kanang order sa laing nasod, dili mo follow ta na. Verify na, doon na mahigalay recognition of foreign judgment diri sa ato, din ang atong korte na mao'y mumando, nga valid na ni kini maong divorce. Ay kapila ta kahandol ano nga kasuha may gala. Di man nimo pwedeng inyong judge nga, judge ka nang naa may divorce gid dito, judge. I-google ra ko na judge. Dili di pwede. Kay mo process na may procedure gyud. So panalitan imong divorce, boy, tabitaha lang og dito sa divorce na may gala sa Amerika or sa Australia or asa nga nasod nga in English na daan kaya nag-present ni mo sa korte mo present ko ka sa ilang kinini ang divorce decree nga kinion na divorce na gini dito nga mo present pa ka sa balaod po nila dito nga tinuod yun na balaod ana mao nasod nantong dito Japan na imo pa nang ipa-translate unya ang pag-translate daghan pang mga proseso nga kini na valid yun ipaka-translate klaro gini official gini nga translation sa ilang balaod, nga naa din yung balaura. Di man pwede sa pagnanan ng balaura. Na-divorce Japan. Na-divorce dito sa Korea. Nikabot sa Pilipinas, kanang maong kamanduan, dili na automatic, dili kay di man na, may jurisdiction lang korte dili day. Hindi man dili sa iparecognize na to. Kanto mga naka-experience na karon, dili na automatic. Pagabot dili doon na patay recognition of foreign judgment. Ako kasuway ko may galatong recognition of foreign judgments Korea, bida, langan oy. Gratis na approve gyud. To pa usa Japan, bida. Langan gyapon. I-present nimo nga ni anang divorce decree, ipa-translate pud nimo nga mao ning translation. Nya kuan pud gina nga valid nimo na ni gyud ang official translation. I-present nimo sa husgado, nya i-present pud nimo nga do na gini balaura dito. Dili pwede nimo inon nga kuan. Kana na ang naman sa Google. So duda ko nga ang mga abogado gahapon, hasta ang legal team Duterte na shock sa to. Wato sa magdahaw min adto kapaspas mga kagalaan. Kay ni adto pa lagi Supreme Court do nagtuos la may gala nga maagi pa nagdebate Supreme Court wa oy. Wa maagi mga higala, lahos-lahos mga sukid tig paminaw porbida. Dato balikan sa gamay katong dito sa pag question ni Duterte hasta to mga pulis dito nang hilak ganitong uban. Dato sang balikan ko no ning suy gamay lang names. Asa man to? Okay ni. Okay ni. Sige ko na to paminawon. Okay ni. Sige, minota. Alam ni ka. Wala nang pilitan na respetuhan lang. Anyway, kung hindi nila ako patay, at life is bigla lang. Sila na naman ang nasa kabila. Bawat ko na.
Alam naman nila ang possibility niyan. It's just a matter of months actually. Kung manalo si Inday pagka-presidente, saan ito pulutin ng mga ito? Ubus ito. Kailangan si kailangan hindi lang ang pilihan sa Inday. Tatakbo ng presidente yan. Lalo na ngayon, dinarinig ng simpatiya. Pupunta yan ang kakas-kalas yan. Ilang months na, ibang presidente na naman. Saan ito pupulutin ito? Ang problema, nagtrabaho lang ito. Happen to be ako, naiintindihan ko. Kaya, sinabi ko, this has to, this madness has to end. Ano lang kasi sa ang procedure kasi, let me be wrong with you. When you are placed Let's talk about it. What is, let's make it. Mo ni nitabo kagapon balik kang gamay. You need to do the booking process there. She's asking the GP to go to the hospital. You can do that there. Is that too much? Yes, that's too much. Ilan sa Pilipino ang nahuli na yung araw na ako? Ilan ang kaso? Kaya anong kaso? Nag-o-o lang yung kaso. Straight to the point. Now akong gipa-confirm mga kaigalaan kay material mo kayo kung kini mao ang eroplano gipanag-iya kuno kini congressman. Pa-confirm na to ha. O gipanag-iya kini sa registrado kini sa Philippine government kay nagsugod mag-RP sa to pa Republic of the Philippines ni. Nya gigamit din ang eroplano ha may gala pakita na ko nung taon. Kay unsa may nakamaterial ani pananglitan kung mo pagawas ang Supreme Court ton og kamanduan. Ibutang ta lang kanong adlaw ha. Ibutang ta lang kanong adlaw ang pagawas kamanduan. Maigo gihapon nga under sa jurisdiction sa atong Supreme Court sa Pilipinas kay naaman on board si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa eroplano nga under manghigala sa registration sa Philippine government. Straight to the point. Bisan og wala na siya sa Philippine airspace. Kay ang eroplano extension kana sa atong Philippine soil. Kay naka-register man. Kini go manghigala sa isgutanan sa international law medyo aligre basad gamay. Para gana maingon kay Inday nga nakadto na ka sa Amerika day, pwede mag nakadto ka sa Guam, Amerika na na. Pero maingon man sa kuman nakadto ka sa mainland, lahi tong mainland na gyud, no? Pero pwede sa kinyon nakadto ka Amerika, nakadto bisag wa kakadto. Niadto ka sa US Embassy Manila. Og nakataa ka sa US Embassy Manila, pwede na ka maingon day nga didto ko sa Amerika. Ngano man kanang US Embassy, o bisan asang embahada extension man na by fiction of law, Amerika na by fiction of law sa atong pag-ila mahigalas balaod. Mo na nga inani pud ni mga sugid paminaw kini eroplano man ni under sa Philippine government man nang gipasubay na ko dire. Kay kung panalitan klaro na gyud. RP man yo, RP. Kisa kita kiyan tinuod ba katong congressman? Kung panalitan dunay order ng Supreme Court ron, unya kanang ordera kay dugay pa na muna og Duterte dito kay nalangan pas Dubai. Medyo thrilling no? Abot dito mahigala sa Rotterdam, Netherlands. Og mingon doon ay habeas corpus, pwede pa ning ipa-U-turn ng eroplano? Ato ning agi katawa lang mga kahigalaan. Natanaw, kini mo ang eroplano di ay inana ka kuano kay katong panahon na may mo nang dunay katarungan potong uban nga moingon nga wa gyoy word of honor sa BBM. Kay ingon siya may gala nga dili ko mo kuano to natong last year. Dili na to surrender ang atong sovereignty sa ICC. Kay nag-function man ato mga korte des Pilipinas. Medyo insulto man ato mga husgado. So katong yang pamahayag last year sakto to pero nalahi man karon. No?
ang iyang mga pamahayag, mga sukid ng paminaw. Unya mo nagisusi sa asaman tong naman to post nga kuanday aban tong kini ba ato balikan tong kanimong eroplano nga gisakyan kagabi no mo ni RP asa ni C5219 mo ni RP C5219 tinuod bang congressman may tagiya ini kining eroplanuhan di ay mao ni may galay ilang gisakyan ni Presidente BBM pag adto sa Tawi-Tawi sakyan na ni mao so labaw pa sa pag-cooperate ang iyang gihimo mga kagalaan sa ICC. Straight to the point. Lahi itong niyang gingon nga, dili ito isurrender ang atong sovereignty sa ICC, pero kining iya, labaw pa siya ba ni provide pag-aeroplano? Ha? Oo. Kining aeroplano ha, mo na yung katutuang pag-abot sa Tawi-Tawi, mo na yung aeroplano ha, RP, dito ni sukan, post kini manghigala sa Tawi-Tawi, dito ni sa Tactical Operations Group, sa Sulot Tawi-Tawi ang ilang FB page. Si Bongbong Marcos mo'y sakay aning mong eroplano pag adtos Tawi-Tawi. Mao po ning gigamit ron mahigala nga private jet para sakyan mahigalang kanhi Presidente Rodrigo Duterte padong sa the Netherlands. Straight to the point. Alam mo man sa Tawi-Tawi din, mo man pagtugpas Tawi-Tawi. Okay, tama. Mo ni mahigalang picture. So, klaro kayo, nga kini mga kagalaan, dili lang sa ingon nga, man, kwan naman ta, ni, coordinate lang ta, ni, cooperate lang ta sa Interpol. Ang Interpol, mga higala nga basis, ICC man to. Unya, karon mga suginaw, mo man si BBM. Mo na si BBM, kining ninaog, ini mong aeroplano. Kasi, good mo ini, provide, dili ini, aeroplano nga gikan sa Dahig, day. Kaya bang ang korte dito sa Dahig, bang, ni padadali og kwan. Kuhaon nas Duterte. Ang Philippine government pinagi ni BBM ang gini mga sugid tig paminaw kay kanagod bisag na file pa to ang kaso prior sa withdrawal sa Philippine government sa ICC. Karon pag order may gala sa ICC nga dili ta member, discretionary na in the part may gala sa Philippine government og mo recognize ka sa ICC nga di na ta membro. Pero balikon ko kining maong warrant dapat ni mahigala nga lantad yun nga naa diha og dunay katungod ang iyang legal team nga mo question ani kay kamanduan man di man ni kamanduan sa atong kaugalingong korte. Straight to the point. Mao pud ni mahigala nga siyempre di po na to ma-underestimate ang pikas ug pikas nga mga habig pulos man dunay mga banggiitan nga mga lawyers no. Kadtong ila gito sa gito nga ilarga na dayon kay malangan-langan taglarga ini basig mapugnan ta Supreme Court. Kaya tanaw ang Supreme Court kagahapon issue naman ini statement. Nakabasa naman mo statement Supreme Court pero ako laning basahon udugang para ma-analyze na to, no? Meaning ang Supreme Court ni kuha na og jurisdiction na ni parafol na. Dunay mahitabo mahigalang lantugi sa Supreme Court ani og ang pag-interpret sa Supreme Court ini mga higalang atong withdrawal gikan sa ICC. Straight to the point. Now, statement Supreme Court matud pa diri. At 4:27 PM today, gahapon, March 11, 2025, the Supreme Court received a petition for certiorari and prohibition with prayer for the issuance of temporary restraining order or writ of preliminary prohibitory and mandatory injunction filed by former President Rodrigo Roa Duterte and Senador Ronald De La Rosa. Straight to the point. Ano yung petitioner? Sa Binisaya pa, alas 4:27 karon, kagahapon mo't pasabot, ang Korte Suprema nakadawat niining maong petisyon for certiorari, prohibition o dunay paghangyo o pagampo nga mo issue sila og TRO o kini mga kagalaan. No? The petition challenges the Philippine government's cooperation with the International Criminal Court and names as respondents Executive Secretary Lucas Bersamin, Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla, Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbel, PNP Criminal Investigation and Detection Group Director General Nicolas Torre,
Solicitor General Minardo Guevara, Immigration Commissioner Norman Tansinco, Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, and Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo S. Browner Jr. Straight to the point. Sa binisaya pa, ang petisyon naghagit sa gobyerno sa Pilipinas sa iyang pagkooperar sa International Criminal Court og ningan ini nila isip respondent ini maong kaso. Ini mga ngan nga kung gibasa. Ikatulong paragraph, kini statement Supreme Court ha? Ingong Supreme Court, petitioners seek a temporary restraining order to prevent respondents from facilitating, assisting, or cooperating with the International Criminal Court in any investigation related to the Philippine government's anti-drug campaign. Sa Bisaya pa, kining maong mga petitioners naghangyo og temporary restraining order, pasabot temporaryo nga kamanduan nga pugnan, i-prevent pugnan mahigala kining maong gipanganlan nga mga respondents sa pag-facilitate, pag-assist o pag-kooperar sa International Criminal Court sa bisan unsang investigasyon may kalambigitan sa gobyerno sa Pilipinas nga kampanya batok sa drugas. Muna yung Binisaya. They also asked the Supreme Court to enjoin respondents from enforcing or assisting in the enforcement of any ICC-issued warrants or red notices and to suspend all forms of cooperation with the ICC while the case is pending. Sa Binisaya pa, ang petitioners nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte ug Senador Ronald Bato de la Rosa naghangyo usab sa Korte Suprema pagdili nining maong mga respondents, nining maong panganlan sa patuman o pag-assist sa patuman ining kamanduan nga warrant sa ICC or any red notices o pagsuspinso sa tanan nga mga kooperasyon sa ICC samtang pending kini maong kaso. Straight to the point. Additionally, petitioners urge the Supreme Court to declare the Philippine government's withdrawal from the Rome Statute on March 17, 2019 effectively terminated the ICC's jurisdiction over the country and its nationals. Mao ni statement Supreme Court ha? Ingon sa dugang panini ang petitioner nga si Ronald Bato de la Rosa o si Duterte naghangyo sa Korte Suprema pagdeklarar sa pag-withdraw sa Pilipinas gikan sa Rome Statute niadtong Marso 17, tuig 2019 effectively terminated, naka-terminate na sa jurisdiction sa ICC niining maong nasod o sa iyang mga lumulupyo. Sunod nga paragraph. Given the significance of this case, imagine ka, ingon Supreme Court na paghatag og importansya niining maong kaso, and upon the Chief Justice instructions o base mahigala sa instruction sa Chief Justice, a special raffle has been conducted. Doon na special raffle nga gihimo pursuant to Rule 7, Section 7 of the Internal Rules of the Supreme Court. So ito na, giraffle na. Meaning, ang Supreme Court ni take na og jurisdiction ni mahigalang petition nga gipasa dito. Ready na ang Supreme Court mahigala alang sa pag-hear doon naman ni hiringon man dito mga sukintig paminaw. Labi na kay nangayo og TRO. A copy of the available pleadings may be downloaded from the public pleading section of the Supreme Court website. Amo ni ang gisulti mga sukintig paminaw. So pagtan-aw ni Supreme Court ni action Supreme Court. Pag action Supreme Court ani katong hinunghungay putos na dito nga ipalarga na lang ang plano dayon kay delikado ma-absanta ni. Naghinunghungay na to dito ni Store. Malangan-langan taning kalakiha ma-absanta na yung sa kamanduan Supreme Court. So, gawa na diha. Ato lang na agi kato-katawa mga sugid tigpaminaw. Ay kini mga question si Duterte mga kagilaan dito. Doon naman ni mga basis. Doon naman mga basis ani. Atong pagtagad ni mga higala ha, gamay lang. Okay, gamay lang kay mga higala. Balik na ko gamay ning ko na kini na may basis niyang pag-question. Masabot nimo bisag under pressure Duterte ka wag siya mga lawyers nga nagkuan diha. Na ini assist nga kuan kauban to sa Hong Kong.
Straight to the point. Daghan may galang mga kanang questionable ba? Ato ning hagpaton mga higala ning mga panghitabo kagahapon. Medyo tinuray lang na shock gyud ang kwan. Mismo tong legal team ni Duterte may ganang shock to eh. Inana kapaspas ang kwan ba? Ang movements mga sukitig paminaw. Kay nabutang magyod niya na surrender may gala sa Philippine government ang iyang sovereignty. Ining hitabua may gala. Kanagod ug dunay kaso naman tay mga korte nga functional ni Pilipinas. So dili gyud magdahom to mga naman tay korte nga kwan. O pasakaan may gala kaso diri na pasakaag kaso. Pero paspasas mga pahitabo gahapon